Ito patubang. Ano siya, butanon ba kayo nga kabayo? Huh! Ini nak kena. Kiliat! Kala! Ki! Pisi awirin. Danawa, muna mga idol oh. Rinda awire! Rinda! Sige! Rinda! Bantay mo tumba! Ah, pisi! Ye, bra. Sisakikon. Ako. Pare na ko, bulldog. Tikto niya. Pag bawa pas na bawa, beras na luma. Hindi na yun sa kay tungtong sa tungtong. Ayun na yatig. Oh, oh. Ha? Oh, rinda pre, rinda. Si! Sige.